Unsa man ni inyuhang Ascenso Rider raffle promo, ma'am? Tagai daw mig idea ni ma'am. Okay, ma'am. So, amo ang ginaimbitahan ang tanan natong mga ang mga transport network vehicle service riders o katong mga riders sa mga partner drivers nato of sa mga app-based logistics companies no na amo mong ginaimbitahan aduna tay program launching karong moabot na June 14 karong Miyerkules sa Abriza Ayala Mall. So kani siya sugod pa lang ni Ma'am Michelle no para sa atong programa para sa ato ang mga riders. So aside sa pagpamiyembro, gihimo ni Pag-ibig Fund usa ka programa para ma-enjoy pod sa ato ang mga riders ang ubang mga benepisyo sa pagpamiyembro sa Pag-ibig Fund sama sa ato ang mga loans, atong multipurpose loan, calamity loans, housing loans. O aside from that, no, aduna po sila tsansa na magtigong o sa ilang pagtigong aduna sila tsansa na makadaog og mga papremyo nato. Sige daw, ma'am. So ang mga riders nato ma'am ang target nato ani ma'am, no? Yes, Ma'am Michelle. So, karong moabot na June 14, amo ang ginaimbitahan ang tanan natong mga riders na mo-appeal sa ato ang launching sa atong programa sa Ascenso Rider Raffle Promo. Dinhi nato ihatag pod sa ilaha no ang unsay mga mechanics pod sa ato ang programa sa raffle promo nato. Og aside from that, aduna po tay mga papremyo during sa ato ang launching. Kaning atong Ascenso Rider Raffle Promo para ni sa tanang riders nato na magpamiyembro sa Pag-ibig Fund. So naatay tulo ka draws, naatay 2 preliminary draws karong moabot na June 30 or basig after sa June 30 sa July and sa October. No, mao na siyang preliminary draws nato kung asa tanang nakahulog or nagpamiyembro na riders nato for a 100 pesos na savings nila gikan Mayo 25 hanggang June 30. So entitled sila for this raffle nato. Mao ni ang first preliminary draw nato. Then ang ikaduha aduna na pud tay second preliminary draw karong moabot na October. So tanang naghulog gikan Mayo 25 hangtod September 30. So tagaan sila og raffle entries for every 100 pesos nila na savings sa Pag-ibig Fund. And sa grand draw, dapat nakahulog sila og at least 400 pesos na tanan-tanan Ma'am Michelle, no? And tanan nilang nahulog gikan June 1 up to November 30. Entitled sila or aduna sila tsansa na makadaog sa atong mga papremyo. So unsa ato ang mga papremyo ni ining atong raffle promo? So una is manghatag ta og mga motor, no? Sa first preliminary draw, aduna tay ihatag na sa 2 preliminary draws aduna tay 8 ka motor na ihatag. Apil na dinhi ang LTO registration, insurance, 2 ka helmets, raincoat, katong ilahang insulated bag o fuel voucher na worth 500 pesos. Then mahatag po tag 8 ka smartphones and 20,000 pesos cash prize. So mao ni siya atong bahinon kaning 8 for the first 2 preliminary draws. And aduna tay madawg ani gikan sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Then sa ato ang grand draw mahatag na pud ta balik og 2 ka motorsiklo and kanina nakaset gihapon Ma'am Michelle, no, kompleto tanan with LTO registration, insurance, mga raincoats, tanang package na ginagamit sa itong mga riders, no, sa ilang pagpanrabaho, and smartphone and another 20,000 pesos cash prize. So kani siya na programa gihimo sa Pag-ibig Fund para matagaan pug chance ang ato ang mga riders na mapamiyembro sa Pag-ibig Fund. Aside from that, ma-enjoy po nila ang mga benepisyo na ginahatag ni Pag-ibig Fund sa tanang miyembro. So basically, ma'am, murag kinahanglan na si rider na maghulog og contribution, ma'am, no? And then automatically maka-join na siya, ma'am, sa inyong raffle promo. Tama ba? Yes, Ma'am Michelle, for a minimum of 100 pesos monthly savings nila, Ma'am Michelle, entitled na sila for one raffle entry. Kinahanglan lang nila i-follow ang registration, no? Magpa-register po sila para ma-appeal ang ilahang entry sa raffle nato. All right. Pero kay wa pa man ni nagsugod, so i-launch pa ninyo, ma'am, on Thursday. Tama ba ko, ma'am? June 14?
Yes, on Wednesday on pala. Wednesday, Mami Sel. Okay. Wednesday, June Mhm. 14. So, alauna sa hapon. So, magkita-kita tang tanan ng mga ka-riders, no? Mao ni ato ang grand launching. Manghatag gihapon mi niini og mga pahalipay sa tanang mga mutambong sa ato ang launching event karong Miyerkules, June Ayan. 14, Oh. alauna sa hapon. Ayala Malls, Abriza, Davao City mga kasama og apil na mo no sa atong mga riders para ninyo ni mga cellphones, na mga motor ipanghatag para ninyo. Sa dugang impormasyon adto karong Miyerkules sa Ayala Malls, Abriza, Davao City. Ma'am, salamat kaayo ma'am for your time this morning ma'am, and God bless sa inyong promo ma'am. Salamat, Mami Sel, ug salamat sa tanang tipaminaw sa DXDC. Maing butag kaninyong